Good day. I'm Natalie Nicole Villamel, and today I'm going to present a comprehensive overview about programming logic. What is programming logic? Programming and logic are closely related. Logic is the foundation of programming, and programming language are designed to express logic concept. So, ang programming o ang logic daw is close kaayo. Kay ang logic is foundation sa programming, tapos ang programming language is mga design para i-express ang imuhang logic concept. So, ang logic is importante kaayo sa programming ug ang mga pagsabot sa mga konsepto sa logic is makaayo sa imong mga abilidad sa programming o pagsulbad sa mga problema. Ang paghunahuna og logical is makatabang sa pagsulat og mas limpyo nga efficient code ug ang paspas sa paghimo o pagsulbad sa mga issue. Programming logic is the backbone of the most of the gadget today. Over the last several decades, programming and programming language have evolved a lot. Some may call this changes life-changing evolution. Logical thinking is one of the most necessary skills for success in programming. These are many ways to improve your programming logic, but the most important thing you can do for your kids is encourage them to start early. Logical thinking starts in childhood. Playing chess, solving simple puzzles, reading about data structures and algorithms will boost your logic and reasoning skills considerably. Thinking about and writing algorithm is a great activity as well. Ang logical thinking, usa sa mga kinahanglanon nga abilidad para magpalampuson sa programming. Daghan nga mga paagi aron mapaayo ang imong programming logic. Pero ang pinaka-importante nga butang nga mahimo nimo para sa imong mga anak or mao ang pagdasig sa kanila nga magsugod og sayo. Ang logical thinking is magsugod sa pagkabata sama sa pagdula og chess, pagsulbad og mga simple puzzle, pagbasa sa mga data structures o algorithm is makatabang kaayo sa uswag sa ilang logic o reasoning skills. Ang paghunahuna o pagsulat og algorithm is usa ka maayo nga kalihukan. Take a sorting or searching problem and try to come up with different solution on your own. Then, compare what you come up with to known algorithm. As you read, understand, and practice algorithm, you can also read resources on a target programming language. Declarative language. A declarative programming language is a programming language the programmer specifies the goal or what should be achieved rather than how a goal should be achieved. Ang programmer is naghatag lang og direksyon sa result nga gusto niya makuha ug ang sistema na ang magpangita sa paagi kung giun sa kini makuha. Muna iyang pasabot sa declarative language. Logical deduction. Logical deduction proves vital for programming tasks, algorithm development, and debugging. Logical reasoning helps programmers anticipate the outcomes of different code paths and resolve software issues efficiently. Ang logical deduction is important kaayo sa mga buluhatonon sa programming, pag-develop sa algorithm o pag-debug. Ang logical nga panghunahuna makatabang sa mga programmer aron ma-anticipate nila ang result sa lain-laing mga dalan sa code ug masulbad ang mga issues sa software nga mas efficiency. Logical and programming is a fundamental key to be a good developer. Maybe, depending on your job place, you are going to use small algorithm or not. If you are a web designer, probably you are not going to deal with complex algorithm. But if you are front-end developer, maybe a little more. And if you are a back-end developer, much more. Logical and programming is usa ka importante nga key aron mahimong maayo nga developer. Depende sa imong trabaho, basin magamit ka og daghang algorithm o dili. Kung web designer daw ka, possible nga dili ka mag-atubang og komplikadong mga algorithm. Kung front-end developer ka, basin gamay lang. O kung back-end developer daw ka, mas daghan pa jud imong ma-face. Improve your programming. Pinakauna is think to solve. Programming is all about problem solving. Is a good technique is to split big problem in small one to focus on each problem in a better way, and you can use pseudocode in a program or in a simple paper.
Ang programming kay tanan bahin sa pagsulbad sa mga problema. Usa ka maayo nga teknik mo ang pagbahin sa dakong problema ngadto sa gagmay nga mga problema aron maka-focus ka sa matag usa sa mas maayo nga pamaagi. Pwede nimo gamiton ang pseudocode sa usa ka program o bisan sa simpleng paper lang. Practicing programming involves solving coding problems, participating in contests, and learning new concepts. So, ang pag-practice sa programming is usa ka importante nga aspeto aron mahimong maayos sa imong mga skills. Learn about data structure and algorithm. Learning about structure will give you a better plan to focus your problem, have an efficient software. You can play games like chess or practice mathematics. Ang pagkat-on bahin sa structure is maghatag nimo nga mas maayo nga plan aron ma-focus sa imong problema ug magkabot nga epektibong software. Pwede ka magdula og mga dula sama sa chess ug mag-practice ka sa mathematics aron mahasa ang imong analytical skills or problem-solving abilities. Learn programming paradigm. A very good point is to learn programming paradigms. Probably one of the most programming paradigm is the Object-Oriented Paradigm, which is OOP. A programming paradigm is like a blueprint to follow to create our projects. You can learn functional programming to learn how you can develop programs and solve problems in a different way. Usa ka maayo nga point mo ang pagkat-on sa mga programming paradigm. Ang usa sa mga pinakasikat daw nga programming paradigm is ang Object-Oriented Paradigm. Ang programming paradigm sama ra sa usa ka blueprint nga gisundan aron makahimo ta sa atong mga project. Pwede usab nimo pagkat-on ang functional programming aron masabtan nimo kung unsaon pag-develop sa mga program o pagsulbad sa mga problema sa laing-laing mga ways. Programming logic and design. Look at other people's code in programming. We have many ways to solve problems. Maybe another piece solve the problem that you have in optimal and simple way. Looking at people's minds is essentially to advance a programmer. So, tanawa ang code sa uban. Daghan tag pamaagi aron masulbad ang mga problema og basin ang lain nga programmer is nakasulbad sa problema nga imo sa usa ka mas optimal o mas sayon nga pamaagi. Ang pagtan-aw sa mga ideya o pamaagi sa uban is importante kaayo aron mag-uswag ka sa usa ka programmer. Makatabang kini nimo nga makakat-on og bag-ong techniques, masabtan ang mga best practices ug mapa-improve ang imong ability sa pag-encode. Logic concepts. There are 4 part of logic concepts, which is statements, predicates, propositional logic, predicate logic. So start na sa statements. So a statement is a sentence that can be either true or false. So pasabot kung ang sentence daw is mahimo nga ba o tinuod or bakak ba siya. A predicate is a statement that contains a variables. So, ang predicate is usa ka pahayag nga naglakip og variable sa in other way, ang predicate kay usa ka pahayag nga dili pa kompleto hangtod ang variable is ma-assign og value. Ang tinuod o kasaypanan sa predicate is nagdepend sa value nga gihatag sa variable. Ikatulo is propositional logic. Deals with statement that can be either true or false. So, ang propositional logic kay naghisgot sa mga pahayag o statement nga mahimo lang tinuod o bakak. Sa propositional logic is nag-focus siya sa pagsabot kung unsaon pag-combine o pag-manipulate sa mga simple nga pahayag gamit ang mga logical operators sama sa and, or, not, o uban pa. Ang predicate logic naman is naghisgot nga ang predicate og mga quantifiers sama sa for all or excess. Ang predicate usa ka pahayag nga naglakip og variables samtang ang quantifiers is maghatag og dugang nga kahulugan kung giunsa ang mga variables sa predicate. Programming concept. So naa diri ang variables, data types, operators, and control structure. So variables is a stored value that can be changed. So, ang variable is mauni ang mga
lugar o container sa memory sa computer nga nagtipig og datos, ang mga valor nga anaa sa variable pwede mausab o malimtahan depende sa kinahanglanon sa program. So for example, kung naa kay variable nga nagngalan og age, mahimo nimong ibutang ang valor nga 20, nya mahimo nimong mausab kini og mahimong 21 depende sa situation. Ang mga variables is importante sa pag-program tungod kay sila naghatag og flexibility og kahigayunan sa pag-manipula sa datos sa usa ka program. Kaduha is data type. So, define the type of value a variable can hold. Ang data type is nagpasabot kung unsa ka klase sa valor ang mahimo i-store o itipig sa usa ka variable. So ang data type is nag-determine kung unsa nga klase sa datos ang pwede nimo i-assign sa usa ka variable. Sama sa mga number, text o uban pang mga klase nga mga impormasyon. Ikatulo is operators. So, perform operators on variables and values. Ang operators kay mga symbols o mga keyword nga gigamit sa pag-perform og mga operators sa mga variables og mga valor. Kini is nagpasabot nga pwede nimo buhaton ang mga kalkulasyon, compare o manipulahon ang mga datos nga anaa sa mga variables. Naay daghang klase sa operators is for example, arithmetic operators. So, ang arithmetic operators is gigamit para sa mga basic na operation sa mathematics. Like addition, subtraction, multiplication, o division. Lastly is control structures. So, if, else, for, while, and etc. So, ang control structures daw is mo ang mga paagi sa pagdumala sa flow o daloy sa mga program depende sa mga kondisyon o sa specific nga mga situation. Kini is magtugot sa isa ka programa nga magbuhat og mga decision, mag-repeat og mga actions o mag-adjust sa mga daloy sa program. So, diri ang mga common structures. Parihaan ng F. Ang F is gigamit aron magsugod og usa ka kondisyon nga mag-decision kung unsay block sa code o ipahigayon. Ang else is kung ang condition sa F statement is dili tinuod, mag-execute ang block sa code sa else. So, ang elf is gigamit kung gusto nimo mag-check og laing condition human sa F. Kaupat is for loop. So, ang loop is gigamit aron mag-iterate o mag-repeats og block sa code sa usa ka fixed nga number sa times. While loop is gigamit aron mag-repeat og mga block sa code hangtod nga ang condition is tinuod. So, ang control structure is maghatag og flexibility sa mga program aron mag-decide kung unsay path ang sundon based sa specific nga condition o kung mag-repeats ba siya og hangtod nga condition sa masatisfy. So, here's a logical operators. So, as you can see na diri ang not, and, or source. So, ang not is nag-represent siya sa negation, and ang and is for conjunction, tapos ang or is disjunction, tapos ang source is exclusive or. Logic in programming. Decision making, loops, functions, and error handling. So, diba discuss na ko siya sa previous, ang decision making is if, else, switch statements. For loops naman ay for, while, do while loops, and function is reusable blocks of code. Error handling is try-catch block. Benefits of logic and programming. So we have problem solving, efficient code, debugging, and code readability. Problem solving is a logic help break down complex problem. So ang problem solving is a logic nga importante sa pagsolbad sa mga complicated problem, pinaagi sa pagtan-aw sa problem sa masimple nga bahin o pag-arrange sa mga laka nga logic, mas dali nato masabtan og masolbad ang problem. Sa programming is magamit nimo ang logic aron mahimo og mga step by step nga solution nga mas klaro o mas dali ra sabton. Ang efficient code is logical thinking leads to more efficient algorithm. Debugging is logic helps identify and fix errors.
So, debugging, ang logic is makatabang sa pag-identify o pag-ayos sa mga error sa imong code. Kung logical ang imong pagtan-aw sa problem, is mas dali nimo makita kung asa nagsugod ang error o unsa nimo kini pag-ayo. Makatabang usab kini sa pag-trace sa flow sa program o pag-verify kung naa ba siya is mga sayop sa mga conditions, loops o mga variables. Last is code readability. Code readability is ang logic code is masayon siya sabton os mas dali ra siya mapadayon. Kung klaro ang imong logical structure, masayon i-maintain or i-extend ang code sa umaabot. Ang mas organisadong code is gamit ang klaro nga mga condition o consistent ang mga convention maghimo sa imong code nga mas sayon sabton sa mga kauban o bisan sa imong kagalingon sama sa sunod nga panahon. In summary, logic is essentially in programming, and understanding logical concepts can improve your programming skills and problem-solving abilities. Ang logic is importante kaayo sa programming o mga pagsabot sa mga concepts sa logic is makapaayo sa atong abilidad sa programming o pagsolbad sa mga problem. Ang paghunahuna og logical is makatabang sa pagsulat og mas limpyo og mga efficient code og mga paspas sa imong pagsulbad sa imong mga issue. Dali ra ka makakita og masolve imong problem.